Kamu selamat sa Diyos karong adlaw atong nadungog ning pagbasa nindot na siya nga pagbasa. Unang pagbasa si masakpan si Akab sa Ginoo nga dili maayo iyang mga buhat busa gi-warningan siya nga silutan siya kuan maka kanabitaw silutan siya o mga katalagman apan sa pagkadungog ni Akab nga mao kini ang plano sa Ginoo naghinulsol siya sa iyang kaugalingon no sa iyang mga gimuhat kay land grabber man nga hari si Akab. Nakadawag mo atong first reading gahapon sa sinabot nga taga Israel may parasan. Ang parasan ni Nabot gi landgrab ni Hari Akab o dili lang ni mao iyang gipanghimo iyang gipang kuan ang mga karaan ba nga kaptangan sa Israel ba mga gold mga vessels ayan na so man nga ang Ginoo nag-warning yun sa iya kay nakitaan man na yung mga gihimo nga dili maayo pero pinagis sa propeta usab si Akab naka-realize siya nga silutanan siya sa Ginoo busa nag-usab siya sa iyang kinabuhi o tungod kinag-usapan siya ang Ginoo nagsaad niya dili na lang sa iyang panahon ang silot ato na lang sa panahon siyang anak okay po ni okay po no ikaw na nakaset nakasilutan po ni Hari oy kay arang ni kakuan arang ka hakog ni naglandgrab ni tagay mga gikuan niya sa Israel nakasit na siya na magsilot pero nakakita siya oy nagbag-o man kalit raman sad no? So iya na sad gi-suspend ang Ginoo makasuspend ay sa iyang kuan no maka kanang taas gyud siya og pasensya dili siya paras nato nga why break usay basta maglagot na ta magka maglagot na ta so unod gyud ang kuan di na ta mag hunahunag basin pwede pa ugma ana ba no so ang Ginoo ta siyang pasensya pwede gyud ang Ginoo magpasaylo pwede kay bisan gani kita sad pasayloon man ta sa Ginoo no makita sa Ginoo nga mausab ato kinabuhi pasayloon pagta kay paras man niyang buhaton sa Ginoo sa gibuhat niya kang Akab pero ang pagtulunan ani nga ang Ginoo makapasaylo gyud mao gyud siya makapasaylo siya pero usay kita ambot o kung sa mahadlok ba't na pagduol sa Ginoo kanang labi na sa kultura ron maghuwat yun ta nga sa time nga silutan na tayo hatam kalitra po usab dili ta minaw og mga warning bitaw dili ta minaw og mga may mayanta sa atong ginikanan o kanang mga dili ta minaw ana pagkahuman sa tumoy mag-usab di ay pod pero grabe gud ang naapektuhan noon pod kanang maro na ako makita nga murag difference ang tao karon kung sa una makapil ganing sakit-sakit sa lawas makauna-una dahil sa Ginoo na basin og kanang na ay basin silot ni siya basin silutan ko sa Ginoo so usab ko sa akong kinaiya kay kanang mga sakit sa lawas nga mga balatian interpreted mo dahil na silot ni sa Ginoo so gamay yung sakit makauna-una na dayon og mga sala magmahay na dahil sa kaugalingon maghinulusod pero karon sus kinahanglan gyud na imo pang paabton dito sa kuan hospital
or di magkaha ka ng grabe yun na panghitabos kinabuhi, ay akaw na nga, grabe naman ako. Kasagaran yun ako makuhan, kana bang penitent heart na to nga, ato nang gusto mo'y, ato gusto mo'y ba niya, magunahon na kung sa kay mahimo sa Ginoo ani no, nga karon pa man siya magpakita nga naginulsol di ay, halo, kanang question pa nga, kataas sa panahon, wag yung gihimo sa imong mga sala. Ya, karon na, himat yun, nagkakaroon pa ka maginulsol. Namutan ako sa Ginoo na, sa kay buha, sa kay mahimo sa Ginoo, ani. Murag ato man sa dinong gisukod ang gahom sa Ginoo, kang iyang kakatingalahan ba, na? Ginoo, na may gapoy mga maluwas, gapon sa ingana. Nga, ato sa gihapon ni attribute sa Ginoo nga ayo jud ko sa Ginoo, ayo sa Ginoo. Pero kasagaran lagi na usay ulahin ang atong pag-amgo sa kaayo sa Ginoo nga di na gyud dinon ta maluwas kay makainomdom lagi ko atong nagdihog kog masakiton. Ay, sus, na timingan yun na mo ipag-abot na ako pagsunod sa balay, mo pagkamatay. Na timingan yun. Bosa, di sa ako kipaagi sa anak, dito ko kipaagi sa bintana. Di, tinood yun eh. Only after 20 years ko nasayod na ingat to dahil na itabo. Ang asawa di ay dito, di ay nagunit nagsundang kay tigbason ko kay nganong niadto ko namatay iya ba na tinuod na nga istorya. Sus, sister, mo ka nagsulti ingadto dito pagsunod na ko di paspultahan paggawas di rin ako sa bintana gipagi. Pero diha pag istorya sa bata diha po ang iyang inahan re okay na to re 20 years to ha. Kay manawag tagpari kanang ultimatum na ba ultimatum wa na tay mahimo wa man say mahimo gyud ang pari ang Ginoo magay makaayo basta nga masakit instrumento lang ang pari ngana. So man may ko na mo ginay difference pero si Agab pagkaibaw niya nga silutanan ka ay automatic yun siya nag-usap sa iyang panahon wa siya silutin na ang silot ni mo at ako na ipaabot dito sa imong anak kay basin maglaim putong takbo sa iyang ingarian anak. Pero God is so patient that when He sees a repentant heart within a person, He is so much willing to suspend and to see nga nibunga ang atong paghinulsol. So unsay mahimo nimo kung nang imong mahigala imong mahalon mahimo man na sa mga makasala. Ang ebanghelyo today invites us to unsa man ako gihimuan og term kay man be perfect as your heavenly Father is perfect. Ako gihimuan og term love extraordinarily. Mahimo nga mulabta ordinarily, of course, to all people nga ato kaila, na? Pero what is the extraordinary? Is when we can love our enemies and forgive those who persecute us. And when we can love even the strangers. So manay extra diha. Ang ordinary is we can love to the common, to the people that we know. But the extraordinary is when we can go beyond the people we know. And not only go beyond the people we know, even we can go beyond that threshold of our limits. Suko na gani ka kay wa nagagbato.
So kung muana ka siya, if we can go beyond that, mana ako magpasabot sa atong limits. So mana ang extraordinary. So God is inviting us to be extraordinary. And we can do that. Ano man? Mga anak, mantas Ginoo. Oh, ang extraordinary ana sa atong paghimuon is the grace of God working in us. As believers and followers of the Lord, there's always that space of the extra. Ours is ordinary, but the grace of God is the extra. The extra space and time. So, love extraordinarily. Hindi po na. Ngano, kumain ko na, makaya na to kung nagtuot as Ginoo, kaya na may grasya sa Ginoo. Amen. Paliw, tindog, atong tubag sa tagpagampo.